Nahuman ang kukaon. Medyo. Mahal. Cantones. Itlog. Kang lang gabrihadong sila na duha da no ana ola. Salamin na ako ng taas. Mahal na. Ya, ang yang danhi, yang jealousy. Oh, nga po na ikuan kay bijak man. Dapat uniform taday na tanan dayon. Window, sliding window dayon. 1 million ba? Ya, wala na grills. Sliding window lagi. Saya biniro wala na grills. Ang abre kato lang dito sa dool sala. Ang diya sa gawas dili na iabre. Di asa. Diya sa gawas di na iabre. Ay abre. Karang ding-ding diya sa gawas ba wala na iabre. Nga gani kuan. Gipon bitaran gali nasirado gyapon. Dili ba parehas dan ha ba nga kuan o gi kuhaan na o itong gawas ba diha o sa ilang bulletin dili na. Dili labtan. Wala na din na haptan niya. Karon na agi sa sulod di kuan. Iba na po kapil. Kuan. Ako na ang gapon. Kita sa electrical. Diba? Ini yung kata mga libas, hospital. Kuan. Oo. Sa mga usap, di kuan ra kay di kuan ra kay ayom na lang. Di mayom lagi putulan lagi pag ang gipanggundim lang uban nang